4 hours sa ang travel. Naabot na yun ni finally sa Ipil. Oh? Update na nato guys na nagalit na diri karon sa buog. Diri ta man ni hapon. Along the highway kaya nasa yung mga barbecuean diri. Niya, grabe ang ulan jud. Gamoist na gapag sulod sa sakyanan. Let's go. So while waiting sa atong barbecue na chicken skin. Klaro chicken skin. Kita ninyo ni kaning fogs. Ora day ni ang solution sa fogs. So kung gaingonan ninyo ang sakyanan, kanira ang solusyon, no? Colgate. Hello guys, morning. So gabi dahil naabot na yun niya. Wala may ka-video kay patugo na ang tanan. Nag-prepare kami sa kwarto. Nananagan isa tabi na karon.